Alex Gonzaga, emosyonal nga mihatag sa iyang mensahe ngadto kang Paul Soriano. Si Maris Puyo sa Showbiz Chika. Alex Gonzaga, emosyonal nga mihatag sa iyang mensahe ngadto kang Paul Soriano atul sa kasal sa direktor ug iyang ate Toni Gonzaga. Sa iyang maid of honor speech, matud ni Alex nga "Please be a good partner to my sister." Nagkanayon kini nga dapat kuyugan ug uyunan ni Soriano ang mga gusto ni Toni, sama sa pagkaon og midnight snacks, pagluto og itlog ug pag-shopping. Dugang ni Alex, never be against her, always be on her team. The day after the wedding, si Alex nagpost sa iyang Instagram og video di nag-inusara kining naglingkod og mi-lip sync sa kanta ni Celine Dion nga "All By Myself." Ang post dunay caption nga "Ang unang umaga."